Ang konteksto na nahimo siyang historical is pinakauna nga na ay usa ka taas nga posisyon na naglingkod sa atoang gobyerno nagipasakan og kaso og kung makumpirma kini na maoy giingong pinakauna. So ang tuyok o ang nahimong diskurso nga historical kay nauna sa mga maong naay mga gipang-file nga kaso na subject for mahimong mo proceed for the hearing or the proceeding under our the ICC court. So mo na nga nahimong ang konteksto nga naka-mention ato si Attorney Joel for that particular reason. Kay kung tanawon nato gyud sa history ng atoang Pilipinas, wala pa gyud na niabot ang mga kaso nga gipasak-an ang usa ka presidente o ang kanhi presidente dira sa ICC. Masigani sa atoang history pod nga naay mga nahimong violation o bag-o ra gyud na natong commemorate in fact today ang EDSA na katong na martial law, ang pag-undang formally sa martial law. Ang mao gani ka sitwasyon wala gid gani napasaka na sa ICC. So mo nang giingon nga historical kay tungod na una ang si FTRRD nga na-filean og kaso og mo ambak sa maong stage of confirmed ang iyang charges.